Di aghan ako ha. Lamiun. Hindi ko kita lagi tir. Aghan ako ha kay dagko. Ana di ka tir bata ka bukid magaga. Lagi mo gagmatoy. Buho ni ako ngawid di karong dagko pagaga. Hi guys. Basang adlaw na yung tanan. Aghan mo ko ila Mama Julie da. Hello guys. Kuha pa ko ng uli. May mahuli, ano sa guli dito? Ay. Lahat na ko Mama Julie. Gahapon ang sa kaadlaw sa ospital. Sa kadlaw mi. Grabe, bijaan pa bis jeep. Sabad na rin ka na sinsuro. Daghang kapagabas. Tara bis unahan guys. Namangita mig kuan bago. Agata ko glubi. Tugkan. But-but. Lami man ang but-but kita is. Kuan to karang nay. Di det subak. Buntan jud. Okay, may unod paguron di mati itumo. Grabe mga lubi karang ko kita nang tumba. Da nagbas-bahas. Mao sa gawa pa na egos mga bahay no. Pamikayan lagi. Ha? Aginoo dato ti rarang luja. Ag. Ginoo. Kabuang sa panalipod dato ingana-ngana sa kuya to. Kung panalipod mga tao siguro kay tanawag mga lubi. Gikuan jud ka ba? Gipalajo bagi palajo. Gipanalipdan jud tanan kay ang bayo man manang bayo kadaghan sa lubi gili kay kayan man. Hala Una. Ang ko kasuod. Kaya nakalimot na mo ko sa gaanan. Ugasar to dapit. Ang problema laman ang mamuhan ta kay daghan gipang gutom dani. Ha? Sa? Ang problema ang mamuhan ta kay daghan gipang gutom man dapit kay nagkalisod. Ani ni sa una abot pang agoy. Ato ara. Kita nagos bago. Problema lagi ay udlot. Uy. Naudlot na. Iha pa ng udlot kay di ka green. Nadi udlotir. Kay una tir kay basig napili adto sa kahilan basig magandaan. Di man ang bago kuha naglapinig. Kuya masama ka pamaag gani ko rani ka sa. Haleluya. Dara guys, bago. Huwag makanita giza. Wah, para sana ni. Wow! Pero karaan naman ni kaado. Ano ba? Ato yung mong gipunit gibut-but na ito itong ano, buntan. Sa nagluyan si Bujas, kahit na. Pare sa itong nun burot-burot. Buhi na. Daghang man udlot. Tuwa na ni Tir. Dami lagi ning bago. Para kasi hangin. Kaya kay mga bus okre. Ndari po ni sa pwede og utanan nimo kaning isang dahon nga guwang. Pait. Panijang dabong. Mahaling bagos merkado. Ano ito sa merkado kay tambok? Dagko, tag-as. Tambok, dagko, tag-as, gahi. Buing na. Di aghan ako ha. Lamiun. Aghan ako ha kay malagi. Bawa ko kita magpo. Labis bukid kay daghang kay makuha. Tara, kakuha-kawa. Kauha. Naidugang-dugang, isa buwan, nagdaga sa kapanaksan, kay kita ramang duha. Aghan ako ha kay dagko. Ana, di ka tirba, taga bukid, magaga. Agi mo gagmatoy. Buho ni ako ngawid, di karong dagko pagaga. Kan di lam ni koon kay gamay-gamay pa man. Puro tagbago na ri. Ako yung nakaangin. Tagalis siya nga na. At sa lasang, tira. Sangit sa maribuhok ha. Niraghan dito. O sudlo na kay bago. Sa ato akawa man. Sakto na daghan naman itong kuha di ay. Ya. Pila ba sa kapanaksan? Sa gulang pa nagkamunggay. Tagulan na ito gamay, karong na kay kamungay. Kujaji, namin kujaji, ito na tara na nga. Laghan man di ay. Andun naman ha. Lambas pa nag-uuk. Daghan. Daghan. Sakto na na. Magbarag tir tanawa na pay daghan dito, sa babaw. Dato na pabalikan. Mabagli na. Ayun, kagil naman na. Puro na po na. Ano isa kapunuan dagto, pero Duha ba ito itong gatuan sa una. may bahay lagi, basig na ilog. Bunta ha. Adaw abak na itong bagtak. Mga po, mahal na ba magpa-injection? Karaadlaw darin na kuan. Sinso. Kuan tala si Ja, Chinso. Ja. Basta lagi gihimo namang sinso. Ja usay pod sinsuro. Usay pod rinso. Kaya sa una lagi kakarang sinso.
Papa na talag sa ba dana may nakalig sa baron. Rinso. Dere bagasa. Di sensuro. Sa. Oh lagi rinso lagi. Di lagi sensuro. Manggilali sila. Angin sa senso. Sa. Kay ko anay kuno sensuro. Sa pod rinso. Mo ni si Zag murag kudaji inja makapatay nig tao. Musiga man ni kagabi gumutag pa ni nga na. Mag-amag. Mao to si Zay makahilo. Basta na sa lubi. Agdi makahilo ka nang naas mangga. Nade kang tabili. Ah, Agi mong gihatag na ho kay nasa sud sa bay. Ang nara kang tabili guys, tanawan ni Juna, naguli-li. Naguli-li. Uy, naghangad. Uy, tanan ka mang. Wa na. Ah, mo din ni si Zay money tree. Mura ko din ni si Zay. Anza, mamunga ni si Zag money. pinatri ba? Pinatri. Abi ko kwarta. Abi ko mamunga ng kwarta kay mga ko na lang itanom. Chisnat ba? Chisnat. Kaya kuha na kong duha ka lubi, tigkan, but-but. Nani mga but-but. Sabaan po ng sensuro. Hindi man nuris lang eh. Hindi mo utang niwang. Laya magkikusa sa mga niwang. Ako ka rin kitambak. Kani? Okay pa ni? Pwede ah. Kay lamiun. Nangitapok, mamords pa. Nakakakuan, himsig azo. May uban nga mo nagipanghipa. Umuinit na, di na siya makakaon. Ano kay gumugahi? Ug sige uwan, lami ni siya. Na, nagret-gret na. Si Eric di gani mukha ang kasabaan gani ko. Ha? Kasabaan ko kan kuan kuno, jama-jama. Mga niwangon. Ano naghadyo ko sa sila ni ay? Hajar na. Bunot sa kuslubi. Da. Girahan ko rin kanay but-but. Mako ni but-but. Okay. Tigbas nagkunot. Di mo po nisa pwede itanong kay kuan man. Kalimatay man, isang udlot na. Di ka man lugiton. Uy, hindi makamalugit ka na may mga ugat. Dahi na magkaadyo, bagli magkang sundang. Anong gaya aman? Ang una rin gahi. Palugutan, humok na. Humok na. Ang bunot aman yung pang ilo sa ura. Sa mga bata pa may. Oo, nadagan sa may tubig. Ang saga mo ng ilo, bunot. Sa galing subok sa kuan. Mais. Manang ilo. Ang saga ka na pang hagunoy. Kani kaya kagbut-but dyan ni. Mura niya. Napa nila sa problema wa na ni makudkod. E puro na laman butbut. Para manggaan ha. Lamit na ilo kay humukon. Karon di po ko mangilog bunot sa una na to. Kay ba gisi nagkanat masama tagang almoranas. Aksi. Uy. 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 Hala. Uy. Mamords. Arang kalami pa, be. Arang ka lalahon ka adto na. Arang kalalahon. Arang langi atir. Sakto ra nang lubi atir. Kay di ko dito palabian og. Para sinang lani ah. Asa ring lugit ng ranang kunot.
Arang ma. Kani ba na? Mamaya nagpugong. Arang mo gawa si Siza. Ayan. Maalugitan. Wa na. Wala. Sabi, hindi naman kulot eh. Gusto mong sinaraba dito madagat na ni. Di man, but-butter man na. Ang damay rasa. Tamis di. Ano niya kay? Gahiyo ko skuan. Tamis siya. Nami. Nami. Hindi ka na mahurot, di na ko manood to. Uy, pas mo. Kanay bang isang kuwamag, muna itang bawas puno ni Aisa sa una. Isa sa una ni kuwanan no. Kanina, kaning isang murag humuk, dito na nga murag mantika-mantika ka. Ay na sila ang hilid sa o kaya rong, kuwan ba? Orang muhumuk ang mga kagan. Lami ini guys, utan Bisaya. Bago ug kuan kusazi. Agay. Kung sa mad. Karabo. Pwede mo siguro karang sa kapikos. Wala na nanahan na gamit. Kunay bahala din na lang. Maway na dito kay Corbay ka kagod. Si at dito lang ni bahala. Zara ko rin mo timpla. Pare magluto guys kay kuan hindi sila may di ba pala ni magbunot di sila kagod. Relax ito kay bawal na ba dito. Nakakadiro lagi parang latag baka. Ano naman kaliruhan kay mamayang na kitaan. Pero kaliro mong latag baka. Mamayang na tripan. At dito lang rin magtimpla ka ako. Apo ko lang magtimpla. Basi karang parata. Pare bahala mag. Basig mo baud. So dito kani ito. Nza guys, mora to. Si At Julie na mo tiwas ugutan. Siya na magtimpla. Nza, mugreet tayo ko happy birthday ni Sir Rex Pendon. Hinaat banta sir nga, tagahan pa ka og taas nga kinabuhi og daghan pang birthday nga maabot. Nza, healthy kanunay. Pagampi og asa makakaroon, nza, God bless you always. Salamat sa suporta. Nza, muhay day po ko sa wife ni Sir Rex Pendon nga si Ma'am Kring. Jahay po ko ni Ma'am Sarina. Nza, salamat sa itong suporta. Amping mong tanan. Nza, salamat sa tanang nagmahal na ho. Salamat sa tanang ni suporta. Amping mong tanan. Alam din itong tanan. Bye-bye! See you on my next vlog.